naman pre, pandemic manggod. Ikaw pre, kumusta naman ka pre? Medyo uminto na gyud pre. Kita ka ng mga manokan pre. Kita buka tong kanding pre. Ako ana tanan pre. Matay pre, grabe gini mag-asin sa pre. Unsa na nimo pre? Patudlo pa nimo pre. Kana pre. Nakapangasawa mo kog maestra pre mo hayahay kay kog kinabuhi ron. Yeah, boy. Ako ane pre, wag tay alawat ane pre eh. Minus jud kaayos pre. Kaya naman tawa na kita pre magbanding-banding sa taoy. Sige pre, murag kana pre. Karong alas 12 pre, murag igo ka na ron. Alas 12. Asa man ta pre mga ligo tag dagat na kay mga barkada rito nga atong kauban. Buti kay pre, manawag sa guro ko pre. Okay pre. Hello. Oy, hello pre. Kanang akong classmate sa una, mga sawa magug maestra niya. Ganaan sa mukuan ng mga ligo niya. Ikaw daghang makay naibawan. Asan ta ni? Naadyo ko inibawaan pre nga nindot kay beach nga ako ra po'y nakabalo rin sa moang lugar. Inyag kung pakitunta mo ron og ganahan mo mas maayo kay kana gud nung pag-adto na ko atong nangagi parte yung pagkaninduta makakita ka ng tubig pre nga mag-blue ron. Parte yung pagkatinawa tinaw pa sa inyong relasyon sa imong asawa gid pre. Nya sa makatong-atoon ron. Sige pre, salamat kay pre ha. Hello pre. Asan mo ron? Arira sa mo ang shop kay katabok na may dinis kong mga amigo. Sige pre, mo anak ako. O sige pre. Ulat sa demo ron na kay ako yulat nga usa ka amigo na ako nga magdala ko no to siya ron og kuan iya kong amigo asawa ko nung maestra so kay kwartahan jud kay na yang yang amigo atong ulog-ulogan pre oh binato yung abilidad mong ulog-ulog para may kwarta pud ta kana mo ninda pre Atong lingawon ron pre. Pero kuan ba? na pangtuba og pang tanduay. Grabe. Ang cheeser kay tanduay niya ang itong imong tuba. Sige pre. Palit po taron og kuan kaning pantat. Oy pre. Andam di kadi ay. Tay, kaana din mo kauban pre. Oh. Ano yung mga kauban pre? Ikaw gini. Pre, Wala ikot na pre sa akong beach nga nabalaan pre. Sa taron pre naligo pre. kuan pre ba? Naman may beach dere pre. Si pre, okay lang tong kaliguan nito pre. Okay na gito pre kay paglantaw to na ginako kay tinaw na makaay to pre. Nya, ato ta? Pwede ato na nato. Ato na to dito pre. Tata Wala sila. Ta? Nya, ulat-ulat sa gamaya ako sa tawagan. Sige bay. Si. Oy pre. Hello pre. Nanamay diri ron sa fish farm. Gawala diri mo sa fish farm. Oh, pero diri na may magulat. Oh, sige pre, mo ana na ko. Sige pre. Yaan sa guro na kung mga manokan diri. Wala guro makawatan kong kanding sa. Oy pre. Oy pre, ready na to tong kaliguanan pre. Oh, di ba ari sa pre kay pailan ila tikare pre. Isa. Tanga. Basta nga. Ipaila-ila ka oh. Ha? Ipaila-ila ka. Richard nga. Richard nga. Pre, kini mo ni si Tambok pre. Ako pre. Tambok. Richard nakapangasawa ng istra. Ikaw din nagpangasawag maestra de pre. Natay kwartahan jud kayo ka. Ginagmay ra pre. Sakto kay pang lawas gid pre. Kini pre, mo ni si Niwang. Niwang pre. Richard. Ya pre, ato na ta. Tama pre. Ato na. Pre. Matay pre paghikap din ako ganyan pre. Kwartahan gid din yung amigo nga nakapangasawag maestra. Tingala gani ko pre kanang paglamano gani na ko pre nga humilkay kamot pre. Hikap na kuspanit pre nga kwarta pre. Mailan na mo gini mo nagkag kwarta. Ato ron tagulugan ginato taman pre nga kawas di kwarta ba. Mo jud pre nga natay pang-inom. Sige gid uhaw na kayo jud pre no lami na kay iinom.
Hindi anak inom pre. Uy, tanga. Ano ayaw dia tanga. Ato pa dito. Tanga. Para magkapil ka sa mong sabot. Unsa man kanu? Dili kay namang guy amigo. Ha? Amigo na ko, nakbud si amigo nga nakapangasawa og Asa? kuan na extra. Asa man? Ta? Pagkatanga gini mo oy. Ani mo tanga oy. Pre, habit lang. Di magdaganta. Hey, hey, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Uy, pre, ano ka, pre? Ano ka, pre? Ano yung best drink pang hambog, pre? Matay, tinuod bitaw, pre. Pasensya kay, pre, ha? Pagkabati, amang biit sa pre. Pero mga ligo rin ta, pre, ah. Adik ko maligo na pre. Muratag kagiro na pre. No, parting pagkahugawa pre. Tapos na sulayan, pre. Gaya, oy. Hoy, hoy tanga. Unsa pa man kadiya nga? Manaka na ta dari kay mga ligo na ta. Hoy, ayan mo tanga oy. Ali na tanga. Ha? Ali na maligo na tagdaga. Mo din niya kung beach di ay. Makakita ka ng tubig pre nga magludluro. Pero pasensya kayo kay nalubog man kabantay nga. Dinali din eh. Tinawram niya kaya tong nangagi pre. Pre, pasensya jud kayo kay nalubog man gid ang tubig jud. Pertim pagka tinawa tao man ako ni. Hindi na to mapugos kay atong nangagi good pre. Tinaw jud kayo ni pag-ari nako. Pre, sorry jud kayo pre. Pasensya kayo ninyo duha pre ha. Ya, Pasensya kayo. mga ligo rin, guro ta. Nalaman ta diri. Og muambak hinuon ka pre. Muambak ra pod noon mi. Oh, sige, sige. Unig ko ang pre. Kaya masunod ko pre. Sige, sige, kana. Sige, sige, pre, kana. Bulangi, pre, tapos, pre. Sunod mo, pre, ha? Bantay ka yung sunod, ha? Sunod mo, bantay, ha? Sige, pre. I believe I can fly. I believe I Pre, cara dia pre. Oy pre, kagiron ka na lobog ka pre. Nice one. What's up, going on? Og nalipay ko ron aning video ha. Ayaw kalimot og suporta namo kay napa may mga upcoming videos. Dagang salamat. Power! Power!